Oy, Sword. Nakari na nimo si Papi Boards, nakapahumpanyan siya nimo. Wala. Ug mo ari man gani si Papi Boards mangumpanyan nimo. Ug moingon siya pabutaran siya pagka mayor. Ayaw tigtuan, ayaw siya butare. Kay maman pod. Kaya punuon ka. Kurakot na si Papi Boards, kawatan na ano yung butaran. Usa po ikaw ti Papi Boards? Kuan kanang pante kawatan na pante. Kawatan ba dito pante? Na, ug makabalo lamang ka je. Bisag unsa nga klaseng pante, mga lagumon, gipangtayan, mga nagipanglalag. Bisag unsa nga klase, basta iyang makitan iyang kawaton. Ngano nakabalo ka kawatag pante? Kayo ba sa una na manguhag pante? Dili, kuan, nakita na ko ni siya manguhag pante. Dili, munang ayog butaris Papi Boards, ayaw. Wala man yung kabula ng istorya lagi. Kay bungol po ka. Basta kawatag pante na sa Papi Boards, manang ayog. Kawatag pante na. Ingon, ha? Ikaw bitaw no, hili kay kag butang-butag gamaan ng istorya ng mga taong mayo ng katuyuan ng komunidad. Kay kawatan mo gyud po kag pante. Kawatan kag pante. Ug kana imong britong kawaton, ikapin man ako nimong lagay. Ayaw po. Nanar mo nang ayusig paghilabot ang mga taong makahilabte. Tao kang. Basta je, karong umabot nga eleksyon na, butari ko pagka mayor. Ay sig paminaw ng mga taong sig pandaot. Kuan, kawatan mo ko kag pante. Kay mga miing-miing mga taong kay istorya ana nimo. Kay usaw man ako ng pante ko no. Maon-on ha? Ayaw je, ayaw sigto anak, kay ug mudaog mangani na. Delikado ta ng pante. Daot kag kwenta. Kay maman, ug mudaog ko po, nay mga hinalaing pante ang munisipyo para akong kawatan. Basta ayaw je, ayaw tigbutaraan na lagi kay kurakot na. Ikaw ron, ay sigtuwa na je. Ako'y butare, di ko kurakot. Ayaw je, ayaw lagi butare. Nakoy 20 Ayaw butare si Papi Boards, imuuna na. 20 pesos? O sa may mapalit nimo ng 20 pesos ran je, 1/4 kalamay? Pesos ko ginuday ko ano kare may dawat pasagad-sagad kay dawat ang kantidara ka na 60 pesos, tulo ka tag 20, tulo ka tag 1/4 kalamay na. Ayaw je. Kana gamay ra kay ng 60 je. Nay 100 imuo na. Labuan ako ng iha. Pesos ko gino isa ka gatos? O sa may mapalit nimo na ran je, isa ka kilong malalanse. Ikaw bitono gi kong pasagdan ng tawana, luoy kay ka. Kani mo'y dawata kine 300 ne, ipalit ning isa ka kilong mamsa, hut dagamos. Kamatay 300 na je, ayaw si pauwat anak je, sinsilyo raman na, intawon. Ay usa ka libo, color blue, dako kay na ang kantidad. Imo na je, ayaw butaris Papi Boards. Jesus ko ginoo karanje, maprenuwas ka ng isa ka libo? Usama na nimo na ibayad og kurente. Jesus ko ginoo ka kani tagaan ka na kog isa ka libo og 20. Idaw nagmotor. Je, kanang motor mo ni kapatyan ni ug madisgrasya je. Palabuan ako na je. Usa ka libo og 20 pesos. Pakapinan pag ginang ko piso aron mo labaw. Palit gasolina sunugan ang motor. Ko Ginoo karanje pauwat ka ng mga kantidara. Dali kay sulod og bursa. Kini Kini. 2,000 og isa kagatos. Palit og sakyanan. Iwas tumba, iwas disgrasya. Kanang atuyot ng branda. Kamatay, maora na iya ka for je. Sus, ako ng palabuan je, maora na. 3,000, o iya ika-afford, kanang sakyanan nga atuyot. Sports karoy palita, kanang Lamborghini nga brand. Lamborghini. Hambog ng iya aje. Kining kantinara may ang inimong dawaton. Stilan ka. Isa na. 5 pesos na laman. Nung sa may akong ika-afford, pahangin og ligid. Ambine. Ayaw kog butari je, daotan kog pakatawo, kawatan kay kog pante. Di ko maayo mo daw, bahala. Pagtiwas mag-istor paminaw og maayo Kaya ako musugot ra og mapildi ra akong kandidatura. Di na ko mapildi ko. Asa man ang baso mo? Baya nang gadawam kung ikaw kadala ng baso, ikaw nang nagdala ng beer. Kabuang himo. Ako pa'y kapalit aning bir, ako pa'y kadala. Gadala po lamang ito kag baso mo. O sa may imong giingon nga hanila ta mag-aabot dili ko gahulat. Nga unsa na may tagayan nato ani ron? Mangita ta. Kani dala na ni okay na ni. Kabuang nimo. Sulod na nagbrief ni Bubod si Rene. Naman di si kinarte kay makuan nagyab na ng alkohol anang beer, malaler ni kagaw ani. O Kantay pinagdili ka mo kinarte inom ang mo. gitar pud ani. Dili mo kakarte, ikaw na. Ikaw na kay Ganer na mag-una ng Dili, ikaw una. Asa man ka nakakita ng magkatagay ng Ganer may unang Dili mo may magkahago ng magaganer. Di ikaw gimagumagbuot ng ganer ug asa ihatag. Ayaw bantay pinag-inom. Nan. Okay raman. Lame? Lami, bawa lag angit. Okay na, madala ra na. Ikaw. Kana mo'y tagay. Di si kinarte. Yarok diha.
Isis, pagkain pa. Yati mo na ano yung baso mo yung buhok kay angit mo ilisi ng tagayan mo eh. Hupog na itong gani, inarti pa gyud. Kanara, Dili tigil mo na buhok kay angit magkasukat Asa angit na mo. pangita ni Glenn mura man gipon ni nana. Ani taglain ana basta ka nang dili buhok angit. Kani. Kay murag hamis-hamis ne. Walay baho kanira Walay lain, arti-arti pa gino okay na to isa. Tagayan ni Moy. Asa man din ang putay lay makita na ne. Inarti pa gino kita Ano ra man man duha. Usa man ni social. Mas pasipog inom. Basta lamura po kagainom og baka. Narao. Bantay binugdipo. Na. Di ba? Tay ko nagreklamo gyapon. Gamatuya ra pa rin tagayan mo ray. Pilian kayo mura pug Pus lang malamang magakuan kag tagayan mo. Ilisa nato nagdako-dako. Tara oh. Tara oh. kana di na ko ana mo sugot ang kaldero.